Isa lamang si Miss Intercontinental 2021 Cindy Obioneta sa nakadawat sa libreng bakuna batok cervical cancer nga gitanyag sa Provincial Health Office sa Kapitolyo, Provincial, Misamis Oriental. Malipayon si Obioneta nga isip dugay na nga advocate sa cervical cancer, lakip siya sa nahatagan og higayon nga matupukan niini ni adtong Biyernes, Abril 8 ning tuiga, nga gipahigayon sa kiosko sa Kapitolyo. So I'm very supportive of this cause because I want really women to know their status. Kay cervical cancer is the top 2 killer among women. That's next to breast cancer. So ikaduha siya sa pinaka dangerous no ng mga sakit. And why number 2 is that late na nato kahibawan ang atuang status. It's either we're on the final stage 4 na, lisod na kaayo i-treat, no? So, muna siya nga very important really to know your status, to get vaccinated, and at the same time, kabulutan sa mga treatment na ato ang i-undergo. Giawhag ni ini ang mga kababayinan nga pahimuslan ang kahigayunan sa pagpatupok aron masiguro ang kaluwasan kontra cervical cancer. Ingon man paghatag og importansya sa pag-atiman sa kalawasan. Hangtod ni adtong adlawng Lunes nagpadayon ang pagpangbakuna batok cervical cancer nga midawat og mga walk-ins nga nag-edad 9 anyos pataas nga mga kababayinan. Kini si Lambo Geneva Bandong alang sa Miss Or Balita.